na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Parang makapahuway na ko. Madam. Sige na, unahan ang mga plato. Ayaw na, madam. May pangutana ka? May naghikog bas punuan sa kahoy sa atbangs linaw, madam. Ha? Madam, kinahalang mo sulti ka na mo. Sultihi ko, madam. May naghikog ba ni anang punuan sa kahoy sa atbang? Oh, Nganong igol ako ni mo gitutukan, madam. kung doon ako isulti ni mo, makalaom ba ko? Nga dili ni mo isulti sa imo mga kauban? Oh, madam. Ato raning duha nga sekreto. Okay. Nakadungog kong istorya nga may naghikog anang maong kahoy pinaagis paghigot sa liog. Unsa? Kun mao, tinuod gid ang among pagduda ni Eric. Unsa? Nganong nagduda man mo? Tungod kay, nakita na mo ang PC nga para hikog, madam. O niya, nawa kini. Pero karon nabalik na sab. Ayaw gyud mo pagduol anang maong kahoy. Paabotang mahatag ni Don Faustino ang inyong mga bahin. Una mo makapanghilabot sa mga nahitabo sa kagaapon. Oy, duha na di ay ang maid din he. Dili maid si madam. Oh? Ang tanan niyang trabaho, mao nga maid siya, dili ba? Iya man na. Maayos sad ka, no? Maglabayon ako sa masura, Ella. Limpyo, isa po niya ang kwarto, madam, ha? Dam! Ikaw ba, Wilma? Huwag yun kibatasan, no? Sige ka. Ludan gani ni madam ang imong pagkaon. Huwag yun kidaganan. Unsay ludan? Hatagan ta lang kag tip. Kanang mga helper, kanang mga tao nga tig-andam sa tong pagkaon, dili na nimo angay pasukon. Kay makakaon kita silang linuwaan kung masuko na nato. Unsa? Ew! Oh, posible gani nga nakakaon na kag luwa ni madam. Yucks! Diha na ka, oy. Yucks! Ila, panuway gid ka, day! Gipaluod lang gid ko ni Muda! Unsa? Mao nang gisulti ni madam nimo? Oh, Eric. Nakadungog na si Madam og istorya nga may naghikog ko na ng maong kahoy. Pero, wa siya makasiguro kung kinsa. Og may gisulti pa siya nga makahuluganon kaayo, Eric. Unsa man? Gikapoy na kunos, madam. Og gusto na siya nga mahatag na natong atong mga bahin. Kay gikapoy na siya. Oh, gikapoy tingali siya sa pagkatiman nato. Mao gini akong pagtuo. O niya, doon na pagod siya laing pahimangno. Unsa man? Mitambag siya. Nga dili una tumuduol sa maong kahoy. Samtang dili pa nato madawat ang atong mga bahin. Unsa? Gitawag na mong tanan sa investigador. Oh, Eric, unsa makitan-aw nimo nga buhaton sa mga investigador nato? magdokumento na sila sa tinuod nga nahitabo ni Manny. Ug tagsa-tagsaon na tagpangutana ana. Nganong gitapok man tang tanan din sa sala? Ay na lang si reklamo di abi. Nagsigig tan-aw ni mong usa ka puliso. Oh, wow! Niya na ang prinsesa. May abot na. Dili ko prinsesa, Wilma. Ayaw pang insulto diha. Sorry sa kahasol ninyo karon ha, pero kinahanglan lang jud namo ang inyong atensyon. Padayon na sir, aron mahuman na niyo. Nagkinahanglan mi sa inyong cooperation aron dali ra masulbad kining maong kaso. Wa ni problema, sir.
Musulti ko sa tanan akong angay nga isulti. Ako sir. Mao ba? Unya, kinsay una nga musugilon sa ilang kasinatian uban sa namatay? Ako. Buotan si Manny nako. Kung bakanti siya, makiksulti gina siya nako. Unya, sa gabi nga sawa pa siya patya. Unsa may imong nakita niya? Ha? Sulti ko sa tanan nimong nakita kang Manny. Buotan lagi siya. Unya, amigo pod mi. Pero, Pero unsa? murag, nagsalo si Arik niya. Nagselos? Gusto sa ila. Mura kong nagselos ni Manny kay medyo presko siya tinagda ni Ella. Uya ba mo si Ella? Dili, amigo ra. Unya, anong nagselos man kaniya? Nakita ko si Eric na naglili sa bintana. Naglantaw ni Ella ug Manny nga nagsulti. Gisapot ang iyang naong. Nagselos ba siya sa imong tanaw? Oh, nagsilo siya. Gibadlong ko si Joel sa dihang naabtan ako siya, nga iyang gigunitan sa bukton si Manny. Di ba ka ba kung anong iya kinigigunitan? Nagduda siya. Nga naniid si Manny sa anang panagsulti ni Wilma. Garboso si Manny. Di magani siya ganahan nga may kikamiga na ako. Kay ang iyang gusto. Klaro na lang kayo nga si Ella. O nasuko ka ni Manny? Nahiubos lag gamay. Wala ko makawiyon sa gipakitang lihok ni Manny. Mukalit lang siya tungas luyo nga di magtingog-tingog. Og tungod ba ni ini naglagot ka ni Manny? Oh, wa man gid sir. Ako lang sa gibadlong ba. Mao nga gilabnot nimo ang iyang bukton. Ako lang siyang gipog nga nato sir, nga di mo lakaw, samtang magsulti pa ko. Eric, unsa man kay resulta sa pag-imbestigar, no? Kung dili ka guilty, Ella, dili may tabo nga mapasanginlan ka nga kriminal. Kinsa magid kahang nagpatay ni Manny? Kung kinsa man na siya, naara siya dinhi sa mansyon. Nadugay man siya sa pag-imbestigar ni Madam Lily. Dugay na kung nag-atiman ining mga mansyon. Daghan nagbisita ang doon. Pero karon pa mahitabo nga doon ay namatay ining mga mansyon. Pero may na-missing, dili ba? Oh, pero nakita ra. Disgrasya lang tungod sa kalaagan. Ang nabasa na ko sa report sa akong kauban nga dunay na-missing babae din eh. 3 or 4 ka adlaw, una siya nakitaan. Si Wilma, gidagit siya og durugista. Nakaila ka ba sa durugista? Wa. Tungod kay ginganlan lang kini ni Wilma og anino. Unya, Ang anino. Gidako niya og usa ka lungag. Murag tunnel. mao ba? Unya, gisigihan ko niya injection. Uy, giunsa mo sa pag-ikyas gikan sa maong anino? Wa na ko mahibaw, sir. Mauna lang to ako na matungunan. Nga nabalik na ko sa akong kwarto. Pero matod pa ni Joel. Sa gate ko nila nakitaan. May miatod niya sa gate. Way nakakita ini. Ako mismo, nagduda nga ang anino ang mipatay kang Manny. O, unsa? Tuan na gid ang investigador. Unsa man kay ilang gipanagsultihan niya man? Ang anino. Ang anino ang mipatay kang Manny. Will ba? Wilma, Dugay ko sa iyang kamot. Nahibaw ko nga kriminal siya. Oh, Og doon na siya rason. Kung nga nung gipatay niya si Manny,
Inayusan na to ang iyang patyon. Ella, Ella, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!